Nakita na ang duha ka mga managsuong babay gahapon human gikidnap sa mga miyembro sa Abu Sayyaf, 8 kabuwan na ang nilabay. Sulti ni Marine Brigade Commander Colonel Jose Senabre nga ang magsuon nga sila si Najwa ug Linda Bansil kinsa nakitaan sa barangay Buhanginan sa lungsod sa Patikol sa isla sa Hulo. Gibutyag ni Senabre nga posible nga nakaikyas ug gibiyaan na lang ang magsuon. Kinumdumang gidagit sa mga miyembro sa Abu Sayyaf ang magsuon ni adtong Hunyo 22 sa miaging tuig sa Patikol, Sulu Province. Diin sila naghimo og video documentary kabahin sa kinabuhi ug kultura sa mga tigbuhat og kapis sa lugar.